Karong si Manahuna, aksyon agad ang mga kawani sa atong Bureau of Fire Protection sa ilang gipahigayon nga river cleanup drive sa barangay Pahina ning atong lungsod sa Hagna. Nagpahigayon usab sila og hose mapping aron masiguro ug masuta kung pila ka hose ang gamiton ilabi na sa mga sudlonon nga balay nga dili na masudlan sa atong fire truck. Sa laing bahin, aksyon agad sa kanunay ang atong mga kauban sa Bantay Dagat Task Force panguluhan sa ilang unit head nga si Arnulfo Lagare Jr. Nining si Manahuna, sa pagkiktambayayong sa Philippine Coast Guard, naghimo sila og information education drive sa barangay Bungamar. Ang tumong niini mao ang pag-edukar kung unsa ka importante ang pagrehistro sa mga bangka, diin hisubay kini sa atong ordinansa nga kinahanglan og obligasyon gayod sa tanang dunay panagat. Sa laing bahin usab, aksyon agad sa kanunay ang atong Hagna Traffic Management Unit sa ilang pagpadayon sa paghatag kahapsay sa kadalanan ning atong lungsod sa Hagna. Hapsay sa gihapon ang mga busy nga kalsada sa ilang gihimo nga pag-roving ug hugot nga pagpamuyag sa mga sakyanan nga nagpark sa mga no parking areas ug pag-clamp sa mga violators niini. Nining sa Manahuna, aduna sila nasikop nga 39 ka mga violators. Padayon sa ilang pag-assist sa itong kapulisan sa ilang gipahigayon nga regular checkpoint sa kadalanan. Padayon sa pang pagpanghatag sa itong Municipal Welfare Fund sa itong mga igsoong hagnaanon nga nakinahanglan og tabang financial o medical. Nining sa Manahuna, nahatagan sila si Erlinda Simbahon, Efrena Tagbar, Juliet Galorio, Eddie Galorio, Constancio Cakayan, Lorna Dairo, Amelia Tadle, Pilaria Cadua, Esterlito Takda, Felix Ranyoa, Orsicio Galagar, Everly Jane Tero, Julius Aceveros, Joey Laroya, Priscilla Vertudazo, ug Jocelyn Masbang. Hangtod sa sunod higayon, maukadto ang kinatibuk ang taho sa aksyon agad. Ang makanunayon nga paghatod og serbisyo sa katawhang hagnaanon pinanguluhan sa aksyon agad nga Mayor Joseph at Jacoso Ranyola.